Front Row Catwalk Queen, Miss Samis Oriental! Garbo og honor sa Misamis Oriental human ang pangbato nga si Miss Annabel McDonald miharbat og usa ka espesyal nga ganti atol sa gipahigayong Miss Universe Philippines 2022 press presentation sa Grand Ballroom of Hilton Manila niadtong adlong Sabado, Abril 9, 2022. Naangko niini ang special award nga Front Row Catwalk Queen kun diin ato sa presentasyon sulob ni Miss McDonald ang color violet nga Filipiniana ensemble nga gidisenyo ni Mr. Jeremy Nabong. Samtang laing duha sa 32 ka mga partisipante ang nakadawat sab sa laing ganti, diin kabahin kini sa formal nga pagpaila sa opisyal nga mga kandidata sa MUPH nga gitakdang ipahigayon ang koronasyon karong Abril 30 sa SM Mall of Asia Arena. Hilabihan ang kalipay nga gibati sa mga misamis nun, dihang nasayran nga lakip si Miss McDonald sa espesyal nga nakadawat og award kay nagpamatud nga puno kini sa katahom, kumpiyansa ug poise nga maoy mamahimong hiyas niini nga makadaog ug maangko ng korona nga gitakdang mudugang sa garbo ug honor sa probinsya. Ako si Lambo Jane Salimbaw alang sa Miss Or Balita.